Usa ka retired nga sundalo gusto makig-istorya sa presidente. Pero wala siya chance nga makig-istorya sa mao nga presidente. Wala sa schedule ang mao nga presidente nga makig-istorya nga to sa iya. Dili sab siya tugutan sa mga gwardiya nga mosulod sa mao nga palasyo or makig-istorya sa presidente. One time, ang usa ka bata nagaduwa-duwa sa sulod sa mao nga palasyo. Sulod sa gate nagduwa-duwa ang usa ka bata. Nakapansin ang usa ka bata sa mao nga retired nga sundalo dito sa gawas sa gate nga luoy kayo gitsura kay gusto niya makig-istorya sa presidente apan wala siya chance. Giduol sa mao nga bata ang retired nga sundalo. Iyang gablihan ng gate ug iyang gipangutana ang retired nga sundalo. Sir, unsa dae imong tuyo? Gusto na ako makig-istorya sa presidente pero wala ko'y chance makig-istorya sa presidente kay lisod kaayo makig-istorya sa presidente. Niana ang bata sa iya nga, oo bitaw sir, lisod ka makig-istorya sa presidente. Dayon gikaptan ang kamot sa retired nga sundalo sa mao nga bata. Ug iyang gidala ang retired nga sundalo pasulod sa mao nga palasyo. Giablihan nila ang gate ug bisan ang kinsa nga mga tao dito sa sulod sa palasyo, wala sila nahimo. Ilang gitan-aw na lang ang mao nga bata nga giguyod ug gikaptan ang kamot sa mao nga sundalo pasulod sa mao nga presidente. Dayon iyang gingadto ang presidente ug giingnan niya, "Pa, kini nga sundalo gusto makig-istorya sa imuha." Naka-imagine ka sa imong kinabuhi without Jesus. Wala tay chance nga makig-istorya sa amahan kung wala si Kristo mulusad ug munaog. Iyang gi-extend ang iyang kamot diha nimo ug diri natong tanan. Aron ta magkanaay chance nga makaistorya ang atong amahan. Kung wala mulusad si Kristo, kung wala niya ablihi ang gate sa langit, aron munaog dinhi sa yuta nga makig-istorya ug mokapot sa imong kamot. Makig-istorya sa langit ng amahan. Wala unta tay chance nga makig-atubang sa atong langit ng amahan. Pero tungod kang Ginoong Hesus, nagkanaatay chance o gigayon nga makaistorya sa atong langit ng amahan. Gihimo niya ang tanan para sa ato. Pwede ba nga himuon na pud nato ang higayon og panahon nga unahon na pud nato ang Ginoo? Di ba nga himuon na pud nato ang atong part nga muhimo ta sa pagpangalagad sa Ginoo? Pwede ba nga ato na pud himuon na ato ang katungod mubuhat og mga butang aron nga ang Dios nato sa langit malipay. Sa nahibilin nga mga tuig sa atong kinabuhi nga ato na pud ihatag ang tanan sa Ginoo. Pwede ba nga maghimo na pud tag effort nga kita na pud ang muhimo sa pagdugtong sa atong kamot. Human na nga giablihan ni Kristo ang gate sa langit para makasulod ta, para makasulod ang tanang mga makasasala. Human na ta gihinluan ni Kristo, human na ta niya gipakamatyan. Ato na pong part nga buduol ngadto niya. God is waiting.